Og ang tumboy mangihi. Magtindog ra mag-ihi, ihi. Oh, magtindog kay tumboy man. Kay laki. Mura og laki ba? Magtindog mag-ihi, magana man oh. Ikaw na na bagong hibalan kanta. Kaya kantahan na. Hindi kini kantahan eh katong ayaw pangihi ba. Ay, pangihi. Gani ang santo gani. Nangihi na. Nangihi na. Lahi lang gipangihi. Oh. Mukanta ko ako una. Kanta ko. Pag man ako kakuha, unahon ako laki din. Ako ba eh? Sige, Tanan eh, mga tigulang, tanan, mga nanay, mga tatay, apil tanan. Kana. May labot bayot na. Na, amin. Apil na tanan. Apil pa. Ayaw na tuwa. Ikaw na. Yeah, apil na. Kung laki man mo. Dungan eh, ako kanta ta duha. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Intaw ng pingi, intaw ng pingi, kanang mahal ninyong buhi. Ah, hanap na. Oh, sige daw. Imo daw. Ako na. Oh, laki mo. Oh, laki. Kung ang ulitaw na gani mangihi, Ano sa man? mutago kuno kay minggahi. Kay mahadlok makit-an silang inday. Basig di na unya mamatay. Ano to? Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Kay na ay nagalili. Ana. Intaw ng pingi, intaw ng pingi. Kanang mahal ninyong buhi. Ano ba? Ana dai. Oh. Yang ako. Kana po, kanang babae. Kanta. Kanang si Inday, nangihi si Inday. Ano po? Ah, di. Kuan lahi ra pero ka. Ning. Basta babae mo ha. Ah, sige. Kung si Inday na gani, mangihi. Ano ba? Oh, si Inday nag mangihi. Mutago magkipi kipi ana. Oh, daw na. Kipi man ako. Oo, mo, timo. Oh. Sige. Ha? Sige, kana, pa yun. Sa sa dai sa na. Ngano makipi-kipi man na? Ha? Ngano makipi-kipi man? Mutago man siya magkipi-kipi. Kay? Kay nakaihi naman. Ah, pag huwag buhat nimo. Pag sa dai sa dai. Ano ko na mo mutago kay magkipi-kipi ba? Ah, makipi-kipi ang bahay mo. Oh, Dalaga pa na. Dalaga pa. Kaya nagkipi man. natigulang na koy. Ako kung mangihi bayot. Kung ang bayot na gani mangihi. Ano sa man? Mag-iwang-iwang, maghiwi-hiwi. Ay nagbadbad pa man sa pisi. Ngagihigot sa iyang buhi. Ayaw pangihi. Kanta po. Ako kanta dai ko. Ayaw Ayaw pangihi. pangihi. Ayaw Kay na ay nagalili. Lagi. Intaw ng pingi, intaw ng pingi. Kanang mahal ninyong buhi. Ano ba? Saan bro ko? Tumboy po mo. Tumboy? Oh. Ah, sige. Ayaw, sa to, ayaw pangihi no? Ha? Oh, ay pangihi. Ayaw pangihi. Ah, okay. Og ang tumboy mangihi. Magtindog ra mag-ihi, ihi. Oh, magtindog kay tumboy man. Kay laki. Mura og laki ba? Magtindog mag-ihi, magana man oh. Sabi na. Mga na. Ha? Pero anam ko no. Kung mangihi na gani ang tumboy. Ano na dyan? Ha, saan? Magpangita asa ang tungoy. Mao. Ana de? Dayon human niyag pangihi. Dayon siyag uyog-uyog. Bisag way bukog nga mayugyog. Ano nga Ana ana de na de? Ayong pangihi, ayong pangihi. Kaya si uto ng lili. Nagili man sila. Intaw ng pingi, intaw ng pingi. Kanang mahal ninyong buhi. Si tatay na pamingi. Ah, si tatay. Tatay na po ko. Ako si Lola. Si nanay mo ha. Ah, si nanay. Kung mangihi na gani, si tatay. Dayon. Inat-inaton ko no kay Milana. Pagkalagom raba sa tapay. Murag manok nga giatay. Ayaw pangihi, ayaw pangihi. Luyan tatay no? Kay na ay nagalili. Intaw ng pingi, intaw ng pingi. Kanang pisot ninyong buhi. Ah, pisot na na. Oh, si nanay na po. Ah, si nanay na po. Sige. Sige, si nanay mangihi, ikaw kanta. No, sa naman si ako si kanta lugi naman ko ani. Sige. Og si nanay mangihi, si nanay mangihi. Magsungkod-sungkod gani. Ano to? Na no, sa naman.